Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyud po sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayon makig-uban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas na maisgutanan karong buntaga mga higala. Commission on Election sa Central Visayas, 95% ng andam alang sa maabot nga eleksyon sa Mayo 12. Straight to the point. Samtang 900 ka mga automated counting machines nabot na sa Cebu City Hall kagahapon og naanas kustudiya sa City Treasurer's Office. Straight to the point. At anig pagtagad lumbuntaga mga higala sa Banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nining maihap na lang nga mga adlaw gyud sa atong mga tudlo, ha? Sa nagsingabot nga eleksyon, ang kampanya mahigalas ng kadaiyang mga partido, mga politiko, mga nanagan mahigala. Perti na gyud mga kagilaang naningkamot nag-arangkada mga suking tigpaminaw. Ato ning hatagag pagtagad karon, iyahay lang mga higala ga pangitag pamaagi. Aron mga higala nga mada nila mga higala ang mga tao nga mubuto ngadto kanila. Straight to the point. point. Atong i-remind ang katawhan, no? Nga karong Mayo 12 kita ang haring lungsod. Kita ang hawd anang panahona. Unya dili ito usikan ang atong pagkahawd, di na ito ibaligya ang atong pagkahari. Ni anang Mayo 12, ayaw niyo ibaligya ang atong pagkahari kay usa ka adlaw ra batang mahari. Ni kahuman ra ba na mahimo na batang ulipon. Bosa akong advokasya sa kahanginan mao nga dili na ito ibaligya ang atong boto. Mao kanay pinaka-importante, number 1. Number 2, kung di gyud malikayan, labi nang matintal gyud kay do nagigilikit din ha. Kaya ako makasulti man ako sa kong kaugalingon na dili na ito ibaligya ang atong boto. Ako di na ko ibaligya ang akong prinsipyo. Niya sa kong panarbaho di na ko ibaligya. Kay lisod kayo mga sukin ti paminaw bisag magkapobre-pobre ta. Apan kining mga dato nga mga politiko dunay butang nga dili nila pwedeng palito nato. Mo nay mahimo tang mahalon nang dapita kay di mas naka-afford kay. Ang atong prinsipyo mga higala dili pwede nga maka-afford ning mga politiko. Mana may buntag ngadto sa tanan, may buntag Mr. Vlogger. O Miss Vlogger, Miss Vlogger? Mr. or Miss Vlogger? May buntag gadtong Governor Gwendolyn Garcia. Gob, good morning, Gob. O sa imong vlogger. Good morning, suspended Governor Gwen Garcia. Suspended Governor naman yung mga higala kaya doon na may mando ang ombudsman. Di lang siya maminaw sa suspensyon. Good morning, Gob, Pila man ka mga tao ang imong gipangkiha, bisan og mo comment lang sa comment section, hala kaso, gigamit ang balaod sa pagpanggukod.
Pila man. Kinindira sa may mga mo-comment lang mga higala. Pila may gipasaka og cyber libel. Bisan gani mga kigala wa mailhi adtong panahon sa pandemic. Pila man kabuok tong panahon sa pandemic. Nya hulgaon dayon nga pasakaag cyber libel kay magsalig mga higala nga kuno family of lawyers sila. Kuno nasa battery of lawyers. Ala pasaka gigamit ang balaod sa pagpanggukod. Karon ni ang balaod nakabawas mga higala nga siya'y naigo sa balaod, di mo tuman. Ato ning hatagag pagtagad rumbuntaga mga kaigsunan, no? Good morning sa tanan din ha. Ayaw ninyo ibaligya ang inyong buto. Ayaw gyud kay mo na akong giingon. Kana na ang atong prinsipyo mga higala, ilang pagtan-aw na to ubos na lang gyud kayo. Ubos na ilang pagtan-aw mga sukid dig paminaw. Pero kung naibutang nga dili sa ka-afford maging sabi niya mahalon gyud ay ni. Ayaw nyo ibaligya nan kung di malikayan gyud, no? Kay ako makasulti man ko sa akong kaugalingon o sa akong mga staff dito sa DYHP. Nga ako kana sa mahigalang i-briefing kanunay. Labi nag panahon ining eleksyon daghang tentasyon, daghang manghatag og sobre. Ayaw gyud di tapada mga kigalaan. Ang DYHP RMN Cebu, dunay advokasya mga higala nga dili pra pwedeng paliton atong prinsipyo. Straight to the point. Kay ibaw man tama nga higala, di man kalimod ba? Ako di man ako di ko limod ba kadaghang offer nako dili lang kining offer sa mga politicians sa local. Prangka-prangkang pagkaistorya man na kung giingon ni atong vlogger nga pasanginlan ta mahigala bidaw man ta mudawat mga higalaan ta mga national candidates mahigalay mo offer na to. Di lang pagpanghambog ba? So, ang ilang pagtanaw na to mga pobre, pero nakaminos ba? Nga pwede na, sige lang, bayaran ta na, paliton ta na. Ato ipakita nila nga dili tanang butang inyong mapalit, bisang mga dato pa mo. Nan, og di malikayan gyud kato ato mga igsuon na to sa kabukiran, di gani malikayan, ayaw gyapon ibaligya ang buto. Dunay kwarta rong ihatag, total ato man ang kwarta, kinawat na sa nila. Kanang kwarta hayon niyo kuno hunaang na konsensya mo. Giuli na ninyo kay ato ng kwarta sa katawhana. Dawata kana ang paon, iluwa ang taga. Ayaw gyapon gibaligya ang boto, so di gyapon mabaligya. Nagyapon imong prinsipyo ang gibarugan. Dawata lang kwarta niya dang smile gamay. Adto na sa prosinto mahigala sa polling precinct didto na hukman na nato kay kita mo iharing lungsod timan mahal kay ng adlaw Mayo 12 kay mao ka ng usa ka adlaw nga mahimo tang hari. So ayaw ninyo ayaw mo pada mga higala sa kwarta, ayaw mo pada ang nilikit nan kundi gyud malikayan dawata lang kidhat gamay smile gamay nya pagabot sa prosinto ibutar dito iboto dito ang angay gyud og naa sa inyong kasing-kasing Nga pagtagad rumuntaga sa Banuban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kahapong adlaw didto sa BBM, nagrally mahigala sa Dumanhog. Good morning sa mga taga Dumanhog. Kini ni ang okay man ning Dumanhog mga kaigsunan pero daghay nang utana nga kini ni ang sa tanang lugar sa Sugbo mga higala. Sa tanang lugar sa Sugbo nga mga dagkong lugar gyud mga sukintig paminaw para sa mga rally. Dire sa Cebu City, Mandawi City, Lapu-Lapu City, bisag Talisay City, Wa gyud mga higala irally sa mga syudad. Didto gyud mga higala sa layo-layo sa sentro. Didto gyud Dumanhog, didto gyud mga kagalaan sa Osaka Gymnasium nga ma-isolate gyud nya sigurado gyud way makasinggit didto nga Duterte. Ang singgit mahigala BBM or Baby M. Ngano man di ka kasinggit dito kay kadtong gipang tapok matod pa sa tunay baon mga BHW man di ay. Sigurado kato pa siniguro gito nga wa gyud mga higala di gyud mawawan sa BBM. Hakuton ang mga barangay health workers. Dito sad mga higalang mga politiko.
Tagaan tanig pagtagad karon buntaga mahigala unya. Ako mo oy na kon puntaon nila inday. Gigamit silang props. Good morning sa mga taga Dumanhog. Nasayod ko nakahibaw ko unsa inyong gibati. Kini ni ang inigkanto sa mayo dosin na lang mag-abot ha. Kay kamo gigamit in taon mo, gihimong mong props. Ipasulot pag t-shirt nga dunay butang nga binting bigas meron na. Maraming salamat po. Lisura ng kalakiha niya kini mga taga Dumanhog, ang mga Sugbuanon, mga bright man na. Kada mga taga Dumanhog, mga bright sana kasabot sila iyay. Gigamit rami ani na gihimo ming props. Kinsa man kunoy makapalit, kinsa man kunoy tao nga magtusulot og t-shirt. Salamat sa binting bigas. Kana di gyud kang palit og t-shirt nga butangan nimo ana kadto gilibre hatag mahigala para sure nga o di ay t-shirt ana nga moro pa bakaso dito kitong dunay uniform. Karon mo tagan tanig pagtagad mga kaigalaan. Nya imagine na ha, ang crowd mahigala bisag adto na ganito na gipili na tong crowd. Pero nagi nakasulti na ko mahigalang duna na direktor oy. Di lang ko musulti gid sa ha. Nga duna gyud tigsinyas na nga musinggit na mga BBM man na. Karon butaga mahigala tagan tanig pagtagad sa manuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan, nagplano karon ang Department of Transportation nga manduan ang mga PUV drivers nga ipabos sa mandatory drug test kada 90 ka adlaw. Straight to the point. Nanto mag-mandatory drug test, ang pangutana kung mag-positive, nya maingon nga, naminaw naman ming Marbel, PNP chief nga, pwede ra ano mo taas ang oras. May klaro sa kuno ninyo na ba, i-coincide kuno na inyong statement, be? Iniingon mahigala ang Department of Transportation manduan ang mga PUV drivers nga ipaubos sa mandatory drug test kada 90 days. Sa to pa every 3 months. Ako okay man ko anak nana para ma-safety ang mga tao ba? Nga magsakay ka o sakyanan nga kanang driver dili addict. Pero karon, granting panalitan ron og positive. Nya maingon, wa may problema sir kay naminaw raman ko ni PNP Chief Marbel. Hibaw ba ka na-drive taon niya? Ka na bang pataas ba lang sa oras, sir? Atong sulting Marbel, mahigala, damaging ka ito. Kisa ba'y makabadlong ni Marbel? Ha? PNP chief man na, kisa may makabadlong niya. Adi, tumao. Di man ni makabadlong ni mga pulis di sa ubos. Ako daghang ko mga friends nga mga pulis. Tinuuray lang, prangkang pagka-istorya, may galadaghang tarong dihang pulis. Wa, pud ka uyon sa sulting Marbel. Tinuuray lang. Saan ba mong PNP chief? Saan ba'y nakaon, ani? Pero igo lang sa pagbagulbol. So, kinsa may angay mo badlong niya, DILG Secretary unta John Vic Remulla. Ya, sunod sa ILG Secretary si BBM, maun tayo makabadlong. Nga nung man kabadlong si BBM? Na nasulting Marbel. Diha na ta magduda. Muna yun, nga nung badlong nga da BBM. Di ka kabadlong, si John Vic Remulla, under man mo DILG. Imo man ang DILG, under man mo ang PNP. Ikaw may mo badlong. Or, si Ferdinand Marcos Jr., nga maoy presidente. May mo badlong. Ya di makabadlong mo na yun, diha ng laay. Kini guban pa mesitanan inyong mabati, exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Straight to the point. Now, atong balikan mahigala itong mga isgutanan rong buntaga. Good morning sa tanan. O labi na sa atong mga kaigsuunan sa Dumanhog. Good morning ninyo diha. Sipa man ta, mabati man tas Dumanhog mahigala. Ako, believe kay ko ninyo, mga taga Dumanhog. Atong mga Subuanon, believe kay ko. Kay kini mga Subuanon, mga naila kita nga mga bright nga mga butante. Lakip na kini taga Dumanhog, no? So kini taga Dumanhog mga higala, kita nimo gahapon. May bawaan yun nimo dahil nga mura og bisa pag adto na sila bisa ganing mga BHW higala pero mulutaw gyud ang ilang gibati ba nga medyo makaingon ko si suspended Governor Gwendolyn Garcia nga medyo hinay man be balik be. At pagtagad mga suking tigpaminaw, ha? Dito gyud sa inyong lugar, gibutang ang rally
medyo kining raliha may galawa gyud dito nga bisag usang senador. Why nito nga bisag usang senador? Kay kining nito nga may galas binhod di man ni senador. Nidagan pa ni nga gusto pa ning masenador. Nya ikaduha sila ni Mercado di man po na senador. Asawa siya sa senador. Sa laktod nga pag-istorya, why nito nga senador? Ha? Ano klaro-klaro gyud, no? Ang rally, kampanya sa alyansa nga ang ilang kandidato why nito nga senador. Nay nito nga gusto pang magsenador. Og nay usapod asawa og senador. Aha. But before anak mahigala na hinumdong ko ba kay kining ugmang adlaw magsugod naman ang conclave sa mga pagpili sa bag-ong Santo Papa. Ipuli ni Pope Francis, no? Nya kini mga cardinals may gala magampo ni sila og kinsay angay lang butaran og kinsay sunod nga mahimong Santo Papa. Pagkanindot no sa atong eleksyon karon Mayo 12 og manundog ta sa mga cardinals nga mopili inday ken. Na iagi gyud og ampo, no? Ampo isa ninyo before mo mabutar. Aron nya kana yung naagid ba ang angayan ba? Ayaw mo butar ka bitong dikta-diktahan ta una ninyo. Paliton ka una og di makaya mo gidawat gyud nimo. Ako moingon ko ayaw dawata. Nan kung di makaya gidawat gyud nimo kan-a ang paon iluwa ang taga. So unsay pamaagi ampui ka na unya dayon wa man ka makasana kay kanang kwarta kinawat lang sana. Nahunaas makanunay nga hari ta. Dili na ko ibaligya ako pagkahari rong adlaw. Mayo 12, Daari sa ta sa mga sa Santo Papa ugma magpili naman ang mga cardinals. To na ron nangabot na sa Roma sa report ni Inday Ken Galenia kaganinang buntag. Sa tulumanong unang radyo unang balita, ang mga cardinals ready na alang sa ilang higalang conclave ug mga adlaw. Nya nakahimdom po ko mga kaigsunan pagkamatay kong Pope Francis, akong interview akong gitawgan si Monsignor Joseph Tan kaysa man maoy kinini ang spokesperson sa Archdiocese of Cebu. Wa man diri Monsignor Joseph Tan nangita kog laing tawgan. So nakuna-huna ko nga kadtong usa ka obispo nga maayosad, no? May panggawi, may pud mo humili. Kini si Bishop Ruben Labajo. So si Bishop Ruben Labajo tuan na ron assign sa Prosperidad, Diocese of Prosperidad, no, sa Mindanao. But kaniadto nakakita ta sa iyang pagkapari na Monsignor na himo sang auxiliary bishop. Mantigo gyud ang humili may kala ako malingaw gyud ko ni Bishop Labajo. Unya kini nang si Pope Francis mo naghimo po niyang obispo og nagbutang niya dito sa Prosperidad, isip obispo karon sa Prosperidad. Straight to the point. Ako yung gipangutana si Bishop Labajo. In fact, hindi kina kabati mo gina. O kamong mga listeners ako, nangutana ko inko nga, Bishop, ako mismo ba, ngano ka ng Santo Papa, no nga, ikaw kay kadungog ba kaki? O, asboy kay makakuha na. Ngano ka ng Santo Papa, no nga, maduol ka Santo Papa, mura magkaog ka na ang, with your respect sa ubang reliyon, ha? Manimbawat yung balhibo, ganahan pag ka mo paduol, ug dugang mga sukit ng paminaw. O nang kaniadto bitaw, pag-adto na ko sa Vatican, atol sa canonization ni San Pedro Kalungsod, na dool magi ko dito mahigala niya ni agi bitaw si Pope Benedict pa man to. Animbawt akong balhibo nya murabag ang uban ko kung tapa day nang hila ko nindakin mutulo ang luha with your respect sa ubang mga relihiyon na kayong kang nakapangutana akong Bishop Labajo gyud kay mamapod si Pope Francis na kamit masad mi dito sa Tacloban kami sa Inday Ken Galenia, Inday AstraZeneca Lugarta, Inday Aida Tampos, dito mi kay kami may nag-cover sa katotoang pag-anhi po ni Pope Francis. Nahaduol min Pope Francis ang mga tao nang hilak yun. Mulimbot, malahibo ba? Ikaw hindi kayo, naghilak ka no? Tuuluha Di lang maklaro kay guwan-uwan mas itong panahon Akong ipangutanas, Bishop Labajo, Bishop, ngano man nga mura man taog lain man paminaw ang aura ba? Ang aura bitaw makatubang kag taong balaan? O mag-aura bitaw kag makatubang kag taong mahigalang tarong? Makatubang kag tao nga makita mong aura day? Tubang nimo huli ba? Hintubag si Bishop Labajo tungod na sa iyang kahuli. Munang murajate mahigala diha ninyo. Murabag musod si Pope Francis mahigala anang kwan, mura kag pangilug-kilugan ka. Kana si Pope Francis o kadto si Pope Benedict duha man ka Pope ako na meet so far, maintag makamit patagdugang pero akong inang sa Tatay Dodong Limchua nga umaadto sa Roma kung timingan mas maayo nga makakuyog ko kinis Tatay Dodong Limchua ang atong head servant sa Oasis of Love o si Sister Faye Barino kini makasod kita dito sa Santo Papa gyud no.
Kini Sister Faye Barino. Good morning, Sister Faye. Kuan ba na imo na ato mahigalang chairperson sa Council of the Laity dito sa Archdiocese of Cebu. Nya tuan naman si Janjan kuan day. Janjan Limchua. Mo na nga medyo okay gyud. Si Father Brian Flandes moadto sa Roma sad. Mo to nagkuyog mi kagabi kini akong classmate mahigala nga pare na. Mangadto sila Roma, no? Inan ko Father Brian og magkuyog mi ko maramag na alanganin pa sa kanana ang time pod, no? So mga pare ni dito sa Diocese of Maasin sad, pero di sa tanan pilgrimage sila dito, mga 50 sa kabuok ngadto sa Rome. Pero muna ko na experience nga atubang kang Pope Benedict, atubang kang Pope Francis, nimbaut balhibo ko na ang holiness ba. Muna ngutana ko ni Bishop Labaho, Bishop nganong nana man ingon si Bishop Labaho tungod na sa ilang kahuli bitaw, labi na si kanas Benedict, hulihan ko kong Benedict o kinis Pope Francis. Ano mo kita ka mahigala pagkamatay Pope Francis ang kwarta mga kaigalan $100 raday? Pila ba ng $100 in Philippine money? Pila man? Nasa mga more or less mga 5,000 pesos. Inana ba? Unya ang pinubre gyud niya nga kwan panggawi mo na nga kaingon ko nga mo de siguro nga manimbawt atong balhibo, no? Ganahan pa gyud ka mo paduol mahigala kini mga tao mga kagalang balaan. Pero kung katingala aritas politika mahigala kinis BBM, no, way ganahan mo paduol. Tanawa ha, murag di ganahan mo paduol kampanya mahigala sa alyansa, why senador ni Kuyog? Kadto mo Pope Francis makiglamiham tong hasta iyang salary mahigala sa pagkasanto papa, no? Iyang gidonate tanan didto mahigala sa charity. Gitagaag Lamborghini nga sakyanan, pasos gidonate oy, ang gibaligya ang halin gihatag mo nang ikaw mura ka i-magnet ba ka ba? I-magnet ka mahigala nga magpaduol. Pero kining mga senador wa mo kuyog dito sa dumanhog oy. Gahapong adlaw atol sa rally sa alyansa mahigala, wa di kang paduol na huna ang senador di tamadto kay bida kiss of death ni karong paduol tayong BBM. Yun, kabantay mo, why bisag usang incumbent senator nga ni Kuyog? Kinsa ramay dito? Kini sa Abalos, di pa ni senador. Mo kandidato pa ni pagka-senador. Unya, kinipod sila ni Mercado, asawa ni Bong Revilla. Buhan ang asawa may ipadto para dili kayo inyong si Bong Revilla, gyud. Gubuto nun haon may galap, pabor man ganin nila unta. Nga naa. Rally ko ni mahigala nga sa gipanghambog mahigala ni suspended Governor Gwendolyn Garcia. Cebu ko ni, unya 3.4 million ko ni mga botante. Ang Cebu mahigala mo'y vote rich province mga sukit di paminaw. Pero why bisag usang senador nga ni Kuyog mga kaigalaan timan ika na o di sa ganahan pa dool ni BBM. Niya una-una po ni kininiang sa mga senador ila po nang gi-calculate og maayo nga medyo alanganin ta dito si BBM atong kauban. Ikaduha di po ta paduol ni Gwen lang sa aron kay nasuspended man ni mahigala sa ombudsman. Suspendido man sa ombudsman unya di maminaw ba sa ombudsman mura og medyo makitang pagka-arogante ng kalakiha, no? Naminaw man sa may krama may galas si Mayor Jonas Cortez pag suspended gyud pero siya nagpakita siyang gahom. Pero atong tan-aw na Gwen bida gigamit nimong balaod ano paggukod sa mga tao nga inyong di mo makauyon bisag ganig comment lang diha sa social media hala gukod pila man kabok inyo pagipaggiha gigamit ang balaod sa pagpanggukod. Karon ang balaod mahigala kabaos nga siya mo'y naigo dili maminaw. Mo nang moingon mga senador di ta kay paduol sa dito, di ta paduol ni BBM, di sa ta paduol ni suspended Governor Gwendolyn Garcia. Ya mo na ang mga tao mahigala tanawa kini mga tawhana mga BHW man lagi mo na nga mapugos po taon ka kay barangay health workers man mga sukit di paminaw ni nya mga kandidato.
Nag-uniform pa ganit ni mga kagilaan sila. Unya, doon na pagilaing uniform ha. Doon na po direktor dahil ni mahigala nga inigsod na kinan mo manayaw na nya mo singgit-singgit. Doon na direktor nga kanon sa abo singgit o BBM. Ato lang ni agi kita katawa mahigala nga ang tao ba di kay ganahang paduol. Labi na kining vlogger ni Governor Gwen. Tambagan talang mo ayogin mo papaduol kay malisod gayon. Mismo gani mahigalang silingan medyo ang silingan di gid ganang paduol. Murag ganahan ka og nakasilingan ka kini mo silingan mahigala. Dai kin mutuo ka ba dai nga kini silingan either blessing or curse. Tinuna. Makasilingan kag tarong nga tao blessing gid ani mo. Salamat taon ako mga silingan. Kaya ako kasuway migi ko kanang tarong mitay mo silingan nya. Nindot kay yung istorya kay ngano man kisa may masangpit na to ato mga silingan. Pero makasilingan gani ka mahigala og pariha mga higala ining vlogger nga bida. Doon na ko hinahibawaan nga mo palit ang tagyuta dito napita sa kanang area nga kunday. Palit og yuta paghibaw nga kisa man sikuan kanang vlogger nga vlogger ni Queen. Wa mo dayo palit oy. Ayo di ta paduol diha kay delikado kayo. Bitaw tambag sa bitaw ko og dili ka ganahan kuan di ka paduol oy kaning vlogger na Governor Gwensos ka delikado kay mga sukit tig pamina maglikay na lang ka ba no maglikay na lang ka unya pataka para magpamasangil mga sukit tig paminaw dalim ka ining mga streamers mahigala wa gyud sila gipasagilan di way HP ra gyud Straight to the point. Kasimple anang subayon kuha ang CCTV ibisigarag tarungag imbisigar para mahibaw-an ninyo og kinsay nagbutang gibisigar ninyo kay kung inyo ra ng kampo di na kinahanglan imbisigaron balibad na nagtarong nga mo na dili kay mamasangil pa gyud di amo na kami gipasanginlan mahigala ng mga streamers nga gipamutang na unsang klakiha kana pay lain ang makasud dito nag-uniform sa nagputi onya kinini ang duna pay mga gisulot mahigala basta tong t-shirt names kita tong t-shirt names kini okay kini mga higala gisulot ato basaw na daghang salamat sa 20 pesos binting bigas meron na PBBM na amantay mo nganong puti ang mga uniform ang uban puti sabot ko sa nga puti unya katong mga naong kandidato tong uban ana nga ilang mga kandidato pero kini kasagaran no di makakasud og wa ka ining t-shirt unsay gibutang t-shirt daghang salamat sa 20 pesos binting bigas meron na PBBM na ang mga tao sa Dumanhog Town maka-realize sila dito bidagihimo gitang props ihimong props mga higala ining 20 pesos gabugas kuno pasalamat mahigalang BBM kinahanglan pa bagudang inanaon number 1 binting bigas ko to mas mayo uno kay gipaundang mas kumilik number 2 mga higala unya na kuno ini mag-eleksyon unya kinini ang kining maong bugas mahigala ato man sa gihapon ang bugas gipalit mga higalag barato kay nga ato man gobyerno gani maoy nagbaligya but pasabot mahigala ato na si atong baligyaan ang atong kaugalingon siyempre makahangyo gyud ta na day kay ato ko ng kwarta ang gipalit ana mahigalang bugas atong kwarta so ibarato gyud ang baligya unya ang gikapal pod ato pong kwarta unya human kisa napagi-picture ni BBM kanang maong bugas so ana ni padayon ron kay mi kuan ang kumilik nya medyo klaro ra sa kaayo ba o dili nila mabadlong mahigala tanawa na ay picture gibutangan pa mahigala og unsa ni 20 pesos binting bigas meron na PBBM a promise fulfill paita mga higala unya mo palit ka ani kaluluoy kita tan-awon mo linya ta dito makaluluoy na tandaan nga pobreta palinyahon pa kita dito unya do na mahigalay dili ba artificial bitaw kaayo taon ang pagsaka paubo sa presyo
Artificial kay mga higala. Unya kani mga tao, di man pwede nimo nga kini niyang isod sa bulsa. Ang katawhan may higala di pwedeng isod sa bulsa oy. Mga bright ding mga subuanon, mga bright ding mahigalang mga taga Dumanhog, sige lang, kung doon na dihay kuan, siyempre pag rally dito, taga-ag t-shirt nyo man, kamahimo mga higalang kuan, no? So, suluton og t-shirt dito, suluton t-shirt kay aron makasod. Ato na ipadayon mahigala ka taon na saan napay picture mahigala PBBM ngayon anak man asa naman tong kuanday tong ipal bitaw day di ba panahon mahigala Pinoy nga kanang mga project mabutang nga mga dagkungan mga naong sa mga politiko karon ang bugas gibutangan og pastilan ilisan ginadayon mahigala kuan nya nangaon sila dito mahigala og bugas nga kuno gidungag nga bugas tag 20 pero ang sudan mahigala linibo. Lahi man ang pobre kay ni kaon pobre halos man way sudan. Tama mo ni mahigala. Si suspended Governor Gwendolyn Garcia nya sa may gamit na nga kuno hay gablihan ng usa ka sakong bugas. Ngano gablihan man ng usa ka sakong bugas day? Nga nahuman na naluto na may naluto. Ang sagulan na og bugas ug nga BBM nga di kadot. Mayo-mayo ang direktor mga higala ya hukad ana nya gablihan. Unsa may gamit kanang kunohay giplastar tong kuan dito. Unya man gablihan sad mga higala Ya yang bugas mayuhas direktor mga sukitig paminaw sa ngalan ni Attorney Rufil Fernandez Banyok nga mo regular anchor karubultaga ako inyong kasamtangan nga makauban kasamang radyoman Benji Olpos Tanghian kita maoy motiwas mga sukintig paminaw sa programa ni Attorney Rufil tungod kay doon na sa importante sa gayo mga sukintig paminaw sab nga giasikaso karong mga orasa no sa muna kita sa mo'y mag-uban-uban karon ato ang mga naminaw silang tatag sa mga radyo nagtan-aw sa ato ang Facebook Live og ingon man usab mga sukindig paminaw sa ato ang YouTube channel tanang naminaw kutob sa maabot sa panag ulabyog sa ato ang pagpanagsibya mayong buntag kaninyon tanan medyo mabugnaw na to ang kabuntagon mga sukindig paminaw ni ang uban sa bron muraga naglulaw naglulaw ang uban ni ang uban dugay ng mata kay medyo bugnaw ang panahon no nya katong trabaho mapugos kagyud og kanang naang bangon bisag lami pa unta itanday-tanday mapugos kagyud Okay, unya ato ang mga naminaw karon nga mga orasa. Unya ari sa ta sa dili bata mo adto sa tuang nga mga hisgotanan ato ang mga isyu karong buntaga makasama sa tuang pagkulo kabildo. Ari sa ta sa tuang nga mga dugang winners dugang nga mga mapahalipayan sa tuang nga mga pahalipay gikas DYHP. Karong mga orasa mga kasama kaning ato ang panghatag nga bugas kasamang kay panghatag man gyud ni wala gid ni printahin ning plastic ani nga dunay tatak DYHP Gay FM naatay panalitan atay sticker ato ang ibutang pero okay ra na kay ato manghinatag wa man ta dili man ibaligya halahi sa bantag 20 kilos bugas nga imuha pampaliton mo palit pa ka imong personal ng kwarta doon na pa subsidiya sa kanang naang gobyerno unya doon na pagyoy marka didto na usa ka tawo makasama nga naggibiking ang usa ka sakong bugas Okay, unya aritas ato ang mga isgutanan sa mga sukintig paminaw kay mura og kanang naabang karon nagkaaligre naman gyud unya nagkaduol na ang bugnong lugaynon mga sukintig paminaw karong Lunes naman unya gani kagabi sugod na mga sukintig paminaw panghatagay leader unya karon ang mga silingan sa leader kasamangkin nag-iyahay na ron sila pod og pangutana og kinsa gyud leader speakers pod mga leader karon murag sige nag-andam-andam og notebook og papel anya kani ra bang uban basta dili gani malistas leader mosuko pod
Doon na po'y uban nga, doon na leader niha, pero dili mo kumpiyansa sad. Kay mangutana sa puspikas leader, og pila gyud budget to spikas, kay asay dako-dako, murag adto unang magpalista, Ito na isgutan ron mga sukindig paminaw, kay kanang nang usa ka adlaw ra gyud tanggamhanan ba gyud, unya ato ang pasipalahan ang ato ang boto. Usa ka adlaw ra gud, pagkaugma ana sa giingon ng Attorney Rufil, ulipo na gud ta, pagkaugma dayon ana ulipo na tahantod na tulo ka tuig. Okay, unya atong isgutan kining ato ang pagkulo kabildo kabahin sa politika mga sukindig paminaw. Kay gahapon ra ba dito nagrally si Governor Gwen ang One Cebu sa Dumanhog, dito si Presidente Marcos, Unya ato ikumparar ning ni ang ilang mga video sa doon mga sukindig paminaw nakuha, kay sa mga BHW, trabahante sa munisipyo, trabahante sa barangay, mao man ton nambong tingali mga sukindig paminaw, unya murag maayo man pagka-orient, Straight to the point. Now, aritas ato ang mga isgutanan sad kay daghan kay nag-atang mga sukindig paminaw sa ato ang mga kaigsuonan, ilabi na kadtong mga makabutog yun. Unya ato sang ipahibalo sa di pa ta mo ari sa isgutanan mga sukindig paminaw sa rally. Kay nagrally man kagahapon ang One Cebu ni anang pagkabuntag. Pagkagabi isad ang grupo ni Pambari 4 mausay nagpahigayon og meeting di Abanse diri sa Minglanilla. Ato aning isgutan taon ta niro pagisgot sad mga sukindig paminaw kay aresa ka sa One Cebu diyan na mas Presidente Marcos natural Juan gyud kanan disente gyud nga pagkabutang kay natural na agos admin unya provided pagpagkaon, so puti nindota diri sa Kapambari 4 ato tan-awon karon og unsa pod mga sukindig paminaw ang iyahang venue nga gigamit diri sa Minglanilla. Pero aritas mga nangutana sa kay dunay mga nangutana mga sukindig paminaw nga unsa man ang kanang naang sa eleksyon ba labi na kaning ang pagpili sa mga senador, pila man gyud ka tao mga sukindig paminaw ang botaran kay pananglitan karon kang sa alyansa ka Presidente Marcos mga sukindig paminaw nga iyaha nga gi suportaran 11 na lang man kabuok. Unya pananglitan og 11 kabuok palitan katong ikaw kana naminaw na to ron gusto siya nga ang mga senador nga gi paluyuhan ni Presidente Marcos maoy kanang nang iyahang pilion. Unya duna pod say napilian nga ibutang nato tulo baron sa grupo ni kanhi Presidente Duterte sa PDP laban, unya duha sa kang kanhi Vice President Lene Robredo so sa kwanta kanang nang sa tuang on air, sa on air paibalo na to sa tuang mga naminaw sa on air murag sa mga kalakihan ni murag nawagtang ta sa on air, sa on air ka sa mangke, balik na, balik na. So balik na ta unya mayo taon ayo ko na kay kanabis ko tag politika nya inyo kon ano ayo ate si balik na taon murag ni kuan lang ni kiblat rang mga sukindig paminaw okay so ari adis makakwanta makabalik ta unya mga naminaw na toro pananglitan 11 man ka Presidente Marcos kay mga senador ba kinahanglan nga dami nangutana nga dili ba pwede nga 15 kabuk akong botaran sa pagka-senador? Di ba pwede nga 16 ka senador ako ang botaran kay pananglitan ron ganahan sila gutdog botar ang 11 ka mga gipaluyuhan ni Presidente Marcos unya mukuha sila og tulo mga sukindig paminaw sa or upat ba sa kanang naang grupo ni kanhi Presidente Duterte sa PDP laban unya duha sa grupo usab ni kanhi Vice President Lene Robredo. So pila naman tanan, so 15, 17. So dili mo kapag gusto kay dunay limit. Ang senador 12 ra gyud kabuok. Dili pwede nga masubrahan,
mas maayo pa nga dili makaabot og 12 ang inyong butaran nung ka nga maghinubra sa 12. Straight to the point. Sa pagka-senador na pagka-senador, mas maayo pa nga 5 baro palitan senador nimo imong naoynan 5 ra kabuok. Okay ra ng 5. Kay dawaton pa na sa ECM mga sukin tigpaminaw nung ka nga mo hinubra mo sobras 5. Aka na mo sobras 12. So basta 13 gani kabuok, bisag usa lang maoy masubra, invalid na kana umuuntol ka ng mga senador nga imong gipili. Sumuna nga inyuhag yung iphon, inyo ging iphon kasamang kay kana ra ba usahay? Kana bang ang imong plano maingin ka 12 kabuok? 12 ra gyud kabuok ako Unya pag-abot dito, pagbasa na ninyo sa papel dito na hinubra na hinoon. So kana dili kana kwintada, way kwinta, way nada ang inyong pagbutar kun o galing mo sobras 12 ang senador. Pananglitan diri Cebu City, doon natay mayor sab 5 kabuok. Dili pwede nga ganahan man ko ni kuan, ganahan man ko ni Archibal, ganahan man ko ni Mike Rama, ganahan man ko ni Raymond Garcia. Pagka doon na ingon ganahan man ko ni Julito Ko, ganahan ko ni Yogi Ruiz o ni Mike Rama. Di pwede nga 2 or 3 kabuk mayor. Ang imong butaran mga sukin tigpaminaw kinahanglang usa lang gyud. So gikan sa mga senador, kinahanglan nga 12 ka mga senador. Dili pwede nga mosobra og 12, mas maayo pang magkulang kaysa masubra. So aritas gobernador, bisag pulo pa na kabuk nanagan des inyo o 5 ba kabuok ang gobernador, usa ra gyud inyong bulitan. Usa ra gyud bulitan sa pagka-gobernador. Pagka-congressman sa inyong distrito, bisag pila pa na kabuk nanagan diha, kinahanglang usa lamang ang inyong bulitan sa kanang naang pagka congressman, congresswoman, usa lang. Onya kanang board members, kinahanglan nga sa probinsya man na gobernador, ubos sa gobernador anak kana. Gobernador anas nyong baluta diha, gobernador. Gobernador o niya kanang na ang vice gobernador usa. Gobernador usa, vice gobernador usa, dayong board members 3, no? Kuan man gyud na fix man gyud ang 3 kasamang no? Sa tuang board members. No, sa board members ba kina 3 man gyud na fix na nga 3, 2. So diri sa probinsya, tingali sa kanang 2 ra, no, kinamay uban nga kanang distrito nga kuan kanang naang 3. So dunay 3, dunay 2 diri sa probinsya Sugbo 2. No, Tagurha kada district. So 2. Niya doon na say uban mga sukin tigpaminaw nga kanang naang 3, no, depende sa una mangutana gyud mo diha kay dunay district nga or kanang naay dunay distrito mga sukin tigpaminaw nga 2, doon na po'y 3. Pare dito sa amo, dito sa Negros sa nasa amo dito sa first district 3 man, no, sa kanang first district dito sa Negros 3. So dire sa Sugbo dunay 2, no. Okay, unya ayaw pasubrae kay basta pasubraan gani, basta pasubrahan, dili na makuha na, ngano pasubrahan man ninyo dako kay hatag, unya ang pagka kanang naang sa mayor, mayor kinahanglang usara ang sa mayor, unya usara sab ang sa vice mayor. Ang kanang sa sangguni ang panlungsod kanang ISP member dunay di magpareho, dunay sudad nga napulo kabuok, duna say 8 mga sukin tigpaminaw. So di man magpareho, no, dunay 8, dunay 10, no. So inanglang mangutana mo diha sa barangay kapitan ba ninyo or kanang mga konsehal kung pila kabuk atong butaran pagka kanang naang sangguniang panlungsod, na hindi pareho, dunay 10, dunay 8. Pareha diri sa Cebu City, kanang na Cebu City 8 sa North District, South District, so 8. Pareha diri sa Karkar City 10 kabuok ang kanang naang sangguniang panlungsod. So depende mo na nga
og pananglitan sa inyong lungsod, inyong syudad, sa inyong syudad pulo ka buok, unya nibutar mo 8, okay na, counted na siya. Pero kung para Cebu City ka, imbis 8 ra ka buok, unya ni sobra og 2 gihimo nimong pulo, invalid ka na. Straight to the point. Sumo na ang mangutana gyud mo unya kanang na ang mo-assist pod, nahanglang nakahibalo gyud, kana na mo-assist mga sukin dig paminaw. Sumo na nga kanang na ang idyuhan ng tanawon kay parang sayang po yung pag-adto dito nya dili ma kanang na ang ihap ng inyuhang boto mga sukindig paminaw tungod kay muuntol kana sa ECM kon o galing mag-overvote mo Straight to the point. Okay. So arita mga sukindig paminaw sa tuang mesgutanan kay kanang diri sa probinsya Sugbo na kagahapon ni ari mga sukindig paminaw presidente BBM sa atol sa rally sa One Cebu unya gisabay na nila sa alyansa. Unya wag yung senador sa gingon na gani ato ni Rufil, way senador nga nitambong. Dunay representante sa asawa senador si nga asawa ni Bong Revilla. Pero dili gyud si Bong Revilla. Dayon kato magpapili pagka senador si Benhur Abalos, dili man ni senador mga sukindig paminaw magpapili pa man ni mauray ni kanang naang ni adto. Kani unta kun dunay alyansa mga sukindig paminaw nga rally na hibong ta kasamangkin kay bisan asang lugar sa Pilipinas kun adunay rally sa alyansa muadto mangyod kining ni ang mga senador. Straight to the point. Kani bang partido ni Presidente Marcos tanan halos mo adto mangyod naa manggali dili ka tunga usa or duha. Unsa man kahay ilahang rason tungod ba kay nakaapil na sila ni adtong karavan ni Governor Gwen ang mga senador ni anhi dinhi mao ba nga si Presidente Marcos sila ilang gipasagdan. Pero lahi man tong okasyon kani alyansa god. Sa man pagkatawag og alyansa og duha na lang kabuk ni tunga Unya kadtong mga nangutana ang ano mga sukindig paminaw nga closed door maning ni ang maong rally nga dako kini nga rally tungod kay One Cebu god tanang mga politiko sa probinsya Sugbo ni adto mga sukindig paminaw kay ila kini nga rally. Unya dito sa closed door sa kanang sports complex sa Dumanhog gipahigayon. Pero mo na nga makaduda ta nga kani gituyo ni nila kay so nanggukaw ang mga nitambong tanan kasagaran sa mga nitambong dunag yoy mga white t-shirt. Straight to the point. Dunay t-shirt mga sukindig paminaw nga giprintahan gyud provided ang t-shirt ani duna pag snacks mo nindot kayo basta kana bitaw admin mo ay magparali sumona nga kanay murag ilaha ra po tingali ning ilhanan kasamangkin nga dili ka makasulod sa complex kung imuhang t-shirt walay tag 20 bugas sa ato pa dili ka ila. Di tingali ka pasudlon kay base og palitan way tag 20 bugas ana basig mo singgit kag Duterte. Wag gabae. Tanawa. Abo sa rally hasta ang 20 bugas mga sukindig paminaw giprintas t-shirt. 20 bigas meron na PBBM na. Okay untag ipanghatag na nya pabayaran man pud lagi unya dili pud tanan makapalit. Korta pagyus katawhan kanang naang gipuno ni ana nga 13 pesos kabans katawhan mo igilong kaban arong ibayad kana. Unya ang mga tao tanaw na to kun ang mga tao dito sa Dumanhog kay kani mga trabantis barangay, trabantis munisipyo maning ni apil ato ning ko anong karon kay paminaw na to kun kumusta man ang impact sa mga tao pagsinggit nga BBM agresibo ba gyud ang mga tao karon ha. Straight to the point. Unya dunay nanawag nato kay gisgutan nato to nalipay sila nga naisgutan nato mga sukindig paminaw kaning ni ang pagbutar ba kasamangkin kay mo ginagiatngan gyud kay hapit na lagi eleksyon. Dunay nanawag nato
Ato lang nakbita gamay usa ta mo balik sa isyu na to sa rally. Nga duna kunoy grupo dito karon sa mga barangay nga niadto na kasamangkin diri ra ba ni sa 7th district. Uy. Dito sa ikapitong distrito sa probinsya Sugbo. Sige lang ma'am ha, ma'am sir, nanguan mamuron, videohe, picture ninyo na kay unya na nato ni ibulgar og duna na tay lig-on nga dokumento ha. Matod pa dito nga dili lang di ay kuno kasamangkin invalid kung ikaw maka overvote. Ha? Unsa may lain kuno nga maka-invalid? Kung dili kuno ka mo straight og butar, dili kuno ka mo straight og butar sa linyadas o sa kapartido, dili kuno kanon sa masin. Uy. Kaning ni ang mga grupo ha diha sa 7th district basig maabot ni sila in district. Doon na kuno ani dito na inanawag na to ron ipalihog lang kog save sa number kasamang Aida kay Bulahan. Kanang nang atua nga kuana kanang nang atua nga ma-verify nagtarong di pa nato isulti gyud na diri kay ato pa nang okyon ha. Dili na tinuod ha. Ayaw mo padala kana mga naminaw na to karon. Naminaw mo sa DYHP ipakat kanang na ang isabwag ni sa inyuhang mga silingan nga wa nakapaminaw na to unya kanang mga nag-istorya og sa ilahan dinunggan ra pod radyo baktas kinahanglan diri DYHP mo mutuo kay kaning niya gikan sa Kumilik mga sukindig paminaw ning nga to ang source. Dili kun kan masubra mo na overvote dili kanon mao ra na dili kanon kanang mabasa kanang mabasa unya kanang magkumot nimo nang imuhang kanang naang imuhang baluta mo na mabasa mo na kinalan dili gyud mabasa dili gyud magkabulingit ng imuha diha nga kanana ang imuha nga kanang naang baluta kanang giingon diha gipakatap diha karon nga muuntol ang baluta kung dili mo vote straight tinunto kanang buhata. Straight to the point. Ayaw intaw niyo ingon ana mga tao. Uy, maluoy mo. Mga kandidato. Ayaw intaw mo panugo diha arong linglahon ang mga tao. Madahag mo ingon mo nga muuntol ang balota kung dili mo vote straight. Uy, kakuyaw gud aning kalakihag mauhon. Dili na tinuod ha. Ang tinuod diha nga bisan pag magbulanting kag butar. Ong magbulanting kag butar walay problema. Basta dili lang ma-overvote. Panalitan ang senador mag-overvote ka senador, ang senador lay dili makwenta. Ang katong mayor, congressman wa toy labot, yung kato wala na overvote. Pananglitan usa ra ka mayor imong gibutaran, usa ka congressman, usa ka gobernador. Unya 14 ka senador, katong senador maoy dili makwenta. Unya pananglitan ang vice mayor, ang apalitan ang mayor nya ang imong vice mayor kontrapartido sa mayor, pwede ra na. Kanon kana sa masin kwintada kana. Baka kanang ilang gipakatap diha karon sa 7th district. Nga mo ingon sila nga kung dili mo straight og boto iluwa sa masin. Ayaw intaw no giilad ra mo nila, ayaw intaw mo pailad. Uy. Ayaw intaw mo pangilad mga politiko, ingon ana na gumo ka desperado. Straight to the point. Ato mga kanang ato ang mga botante magbinantayon mo, ayaw mo pailad ha. Ayaw intaw mo pailad, ayaw mo padala nila. Kadaghan ba din na unsa man intaw giilad sila kasamangkin? Sunan ka na nga muuntol kuno ang masin kun dili vote straight. Unya kaning kuno, doon may politiko nga kana na ang posible nga maoy amo pero dili na sa tamo kon anak kay kana nang atupang gipa tiid gyud dito kinahanglan kompleto, dunay video, dunay picture, unya picture na mga sinina nila o kinsa nang ngalan nga nakabutang silang t-shirt ha. Unya pangutan diha kinahanglan naka-record kung kinsang partiduha ang gipasabot nila nga vote straight ha. Straight to the point. Oy, kana nang pananglitan o kuan man o pananglitan mo ingon sila nga vote straight gyud mo ha karong eleksyon pangutan kinsa may butara na to unsa man partido pangutan ana
Pangutan-a ka na, unya picture, video, ayaw lang pahalata, ha? Pwede nyo na isend deres DYHP, namta DYHP Arimen Cebu, ha? Ubag ka ha, kanana ang daghan mong kapangasinan, DYHP Sugbo, ha? Ubag ka ha, isend ninyo na, ha? Kay kalain ba ng buhata di ay, oy, ha? Dili na tinuod ha, atong usbon, dili na tinuod, nga kon dili mo straight nga mubutar, dili kanon sa masin. Inyo nang katungod, nga mupili, magbulanting mugboto inyo ng katungod. Kanon kana sa masin, ha? Straight to the point. Dito pag yun sa 7th District, di ay usa sa mga lungsod sa 7th District karon nanawag na to, ha? Oy, pagkabakakon, pagkailad, oy. Pero kung kamong botante nga naminaw, inyong kagustuhan nga mag-vote straight mo, ha? Inyo nang kagustuhan nga tanang linyada inyong botaran sa usa ka politiko, okay na. Kay inyo kanang kabuboton, inyo kanang katungod. Pero kung dunay laing tao, unya, supak sa imong kabuboton ang iyahang sulti nga vote straight, ha? Ayaw tumana. Tumana ang naagihonghong sa imuhang kasing-kasing dito sa imong huna-huna. Ha? Muna nga, ayaw, wasi o ganang palitag pugson, mabutar ayaw. Ha? Kangilad ba ni Ana, oy? Kung inyong kagustuhan nga vote straight, okay. Kana kinyo man ang kinasing-kasing, pero og dunay tao sa politiko nga moingon ninyo nga, uy, kinahanglang vote straight yun ta ha, ari yun ta sa partido ni kanang naang butang to, partido tang Kian Galinia ha, kanang naang tanan kandidato ni kasamang Kian Galinia atong butaran. Unya supak nyo kabubuton, ayaw patuo ana di na tinuod ilang istorya. Straight to the point. Okay, balik ta mga sukintig paminaw dire sa ato ang isgutanan sa kanang naang kaning ni ang dito sa Dumanhog mga sukintig paminaw. Dili ni Dumanhog ha, kay mga tanan dili sa Dumanhog. Kini Dumanhog sakop para ba sa 7th District kasamang Kino? Akin Dumanhog, pero dili sa Dumanhog ha, unahan dito. Okay. Onya, atong nibalikan karon kay gahapon di adire mga sukintig paminaw onya, at least nakita nato nga mura og ni epekto kanana ang maayo og epekto gyud ba? Ha? Maayo og epekto onya mura man og ni kwan pud si Gobernador Gwen nga kanana ang mura og bisan pa ba og mga BHW man kuno to sa katinuod, BHW, trabahantes barangay, trabahantes munisipyo, onya dona kuno mga purok leader, pipila lamang kuno ang nitambong ato gahapon. Amot unsa katinuod kaha, no? Pero bisan ganig pagsinggit og BBM, gioriente sila kasamang akin nga ang ilahang kamot ang kang Duterte ana man kumo man. Mao man na ang Duterte kumo ana Duterte ilaha lahi gibukhad nila ilang kamot kasamang ki ana BBM mura bag apir ba? Apir tayo, sumakit ang ulo ko. Wa gabae. Api na apir og style karon kay at ato kon kanon paminawon unya ang uban ato makita dito nga nganong ayaw niyog video hipog apil oy kay do na tinuoy niingon nga BBM pero pagkahuman mga sukintig paminaw nang hiwi mas naong nga nang hiwi sa naong paghuman bang ingon nga kanang na ang BBM ana ang uban nakalimot sila mga sukintig paminaw kay naanad lagi og Duterte. Imbis ipabuka ang kamot BBM ana nya ang uban duha ka kamot kay para BBM ana ang uban duha tinana pero kumo ang uban do na pay usa nga kanana ang kumo ana pag ingong pakpak wa man po ni makpak ang tanan ha. Nako na kanini ato ni tan-awon ko natong paminaw ni kasamang ki ha. Paminaw na to ni Gobernador Gwen ha. Gobernador Gwen sa yahang introduction ni Presidente Marcos. Ay, mga taga-Dumanhog, asa ra to? Murag wa kaayo ko kadungog sa inyong singgit. Wala kay kadungog ha. Sa atong presidente.
singgit tadi. Oh, tanawa ilang mga kamot, ha? Di ba pinaana, oh? Oh, tanawa. Oh, ilang kamot pina... Ah, dia. Oh, la. Oh, kani. Akatudo. Sirkuling ko na ito, gabay ito, buwan. Ah, may ka na. Nituhop ba na sa kasing-kasing? Ah. Tagagikan ba na sa inyong kasing-kasing? Kay sultian taka mo. Karon, aron klaro. Why duda? Inyo kong gipili. Ah, kani, balik. Balik to gamay. Hain ang mga tagadumanhog, asa ra to? Murag wa kaayo ko kadungog sa inyong singgit. Anang sa akong presidente. Tagadumanhog, asa ra to? Asa ti kadumanhog? Murag wa kaayo ko kadungog sa inyong singgit. Hinay gidi ay pagkasinggita. Akatong pagkasinggita para to ni Presidente Marcos di ay. At tanaw ba mga tao, pila rom nakabuok na makpak na may pay rom ng uban. Dira ka diyo. Ningon BBM mo. Di usa nang hiwi pagkahumam. Nang hiwi. Asa man to katuto pag ingon ni paghuman ni BBM kasamang ni katuto ko do. Tagagit sa atong presidente. BBM, Ang katong naman sa mga daplin, murag wa pa tingali to ka snacks, wa pa bay kaon, hinay kayo. Karon gasto nga atana kani ha. Ilang kamo tanawa? Pinaana, pinamurag pinaapir sa hangin, ha? BBM ana. Pagkahuman, kaning usa mga sukin dig paminaw, muraman og kanang naang, kaning usa muramag nang hiwi, ha? Lisod man guna nga. Kana bang napugos lang ka dito kasamang kay tungod kay naa ka nagtrabaho sa barangay. Napugos lang ka kay baka ha unsa baka napugos baka ha kay tuwa nagtrabaho dito sa kanang naang barangay, ha? O baka ha napugos baka diha kay kana bang naang unsa man napugos baka diha kay kanang naang mo lagi na nga gilista ka ang imong parente na aba diha sa munisipyo o barangay ka trabaho. Pagsinggit BBM ana, BBM ana. Pagkahuman ni anang naong ni Wa gabae. Anihiwi ang naong mga sukin tig paminaw, ha? Wa mo kaklaro kadto magtanaw sa Facebook live na to, wa kaklaro. Ato ang ipaklaro na pero tanawa nang hiwi dili man ato ngayong nga kuan na. Nang hiwi oy. Kani na kani tanawa tanawa hiwi nang hiwi now. Balik ta mga kasama dire sa tuang pagkulo ka Bildo karon buntaga ha kay muraga nagkaaligre na og samot na pagkaaligre o niya kay tuwa na yung mga politiko dito nga nagisugo ang mga tao nga matod pa mga sukin tigbaminaw straight vote gyud aron dili mo untol sa masin untol sa yung kagaral. Para dili ko no mo untol kasi mangkin ha untol sa inyong kabuang. Ayaw mo patuo ha ang atua nga mga lungsuranon mga buutan man ha buutan man mo lay ayaw mo pailad lay ha ayaw mo pailad okay. So balik na mga sukin tig paminaw kay kana na abitaw nagkuan ba kita nag-expect gyud ta nga ang mga tao nga nitambong sa rally ni sa One Cebu og dito sa alyansa mga sukin tig paminas dumanog orient gyud tanan kay mismo gani ang mayor mga sukin tig paminaw disinggitan mo gyud ang mga tao singgit mo syagit mo. Unya kana go mga tao bisan tindog uban nagtrabaho na sa barangay munisipyo, respitar na. Respitar lang ba? Okay, respitar lang. Kamu pod ba kanibong uban wa pod mo respitar nga naa man tay kaon ha.
tanawa, di apay laing kuha sa picture mga sukindig paminaw nga ang ilang orientation nga ang kamot anaon gyud pinabukhad ang kamot kay gimugong kumo ang kamot kang kanhi Presidente Duterte na mga sukindig paminaw. Sus kay do na may nitambo nga gikumo man ang kamot kani siguro gikuan ni tanawa tanawa ng uban ang uban ana ang kamot bukhad ang kamot mga sukindig paminaw gibukhad ang kamot doon na wa day sila kabantay nga doon ay nasagol. Tanawa. Ang orientation di nila, abisan kay nanay o kan nanay loyo, nakasabot si nanay nga bukharon ang kamot So doon ay orientation ani pero ang uban ang hilugpoy la kay lanta daw nila di gyud matulon, di gyud matulon. Noon maka-expect man gyud ka nga dili gyud tanan anang magrupo, dili gyud tanan kana bang murag hasol lang kayo nga ganiha humanatag isas kamot pero sige na sag isa. Dili ta makakuan pero di ay duha amot magtiayon baka ni kay baye maniglaki makasama na. Bayiglaki baka ni wala sila unsa man ni wala ma-orient o baka mao gini mga sukindig paminaw ang gisulti silang kasing-kasing nga kumo gyus kamot kumo man ana kumo ana ilaha kumo nyang uban ang giingnon lagi dili magkumo kay Duterte na ibukhad ang kamot kay BBM na tanawa to ni kumo godo tanawa anak kumo man asa man na ma-zoom ba nagmaayo ka sa mang names kay ma-zoom ba nagmay para maklaro gyud ba kana na dili man na edited na amang ganin na gipost sa asa to na kasamang Jimmy do na may kanang naang pamantalaan nga ga-share ana o kanang ga-post ana sa Freeman ba to sa Sunstar ba to sa the Freeman ba to or sa Sunstar ba to unya ni kuan ana ang uban ana pinaana isas kamot ang uban nga lugpoy ray kaon ray mong giari oy Sunstar no Sunstar mo ga-post ani Sunstar mo ga-post ani unya kanang naang yung tanaw na kumo ilaha posible baka nalimot sila sa orientation kay ilahang na silang una-una nga basta mo isa na ganis kamot ana Duterte na posible baka nga nakalimot sila sa orientation nga kanang naang pinaana ang kamot o baka ilahag yung gusto nga nagtuog yun sila og Duterte mga sukindig paminang niadto kay kato ganihan ang yamid man to tanawa sunod ka ang kamot giana noon duha ray noon sila kabuok pero doon na po'y uban sa luyo nga wa pod ni isa murag kuan ni sila kanang naang awa man sila ni isa so naara nila tunga neutral ni sila napoy nag-comment na to diri si Lotzel Garrido moari na pod kuno sila sa bukid sir magpa-practice og voting uy atong taga-kumilik i-monitorin ninyo atong kapulisan unya kuan gani picture ninyo dia videohin ninyo sir og naa manggaling ni kay murag nagkadaghan man ni comment nga tinuod yun kuno nga straight vote gyud untol kunos masin og dili mo straight vote oy kabuang gud ana tanawa kaning ni post ni sa dili na ingon nato naman na makita nyo na Sunstar diha kay basig moingon mo dewa HB gi-edit na Sanginlan na po niya pasanginlan na po niya sa vlogger ni Gobernador Gwen dili na wala na mo nag-i-edit unya dili na among picture amo lang nang gikuha gikan sa Sunstar kay nakita na mo didto post sa Sunstar anya kasi mainon ta kasamang kinga sa vlogger ni Gobernador Gwen ba so tanawa kato ganiha katong pagsinggit ni Gobernador Gwen ningon siya nga unsa to ingon niya kasamang names sa to wala madungog or dili madungog kana kana balikon kuno ba uban dito wa mabakpak nawa bakbak uban wala ay na mga taga-Dumanhog asa ra to
Murag wa kaayo ko kadungog sa inyong singgit. Wala. Alang sa atong presidente. Wala kay makadungog alas presidente. Ang uban wa magipakpak uban nawa. Karon desto nga may kiniisa gyud sila mo singgit kani nanay kani paghuman nag-ana tanawa ha sa video ha tanawa mga nagtanaw na to Ang singgita. Di alas kani sa mang ning Kasing-kasing. gikan ba kuno sa kasing-kasing Nagagikan ba na sa inyong kasing-kasing? Kay sulti ang takamo. Karon, aron klaro. Why duda? Inyo kong gipili. In the manhole. Kani pag ingong ang presidente Marcos pakpak man gamay ra magini pakpak Manhog, asa ra to? muna kani sa kasamang name sa kasama sa pagtawag ato ning adin karon atong presidente Marcos Ferdinand Marcos Jr. Motong pagkapakpaka mo to intro kano mo na intro pag intro niya siya oy asa naman tong taga Dumanhog muragwa man kayo ko kadungog sa Gadumanhog unya paghuman mga sukin tigpamina na kanin nanay kana bang gaana nakita mo sa tungkuan atong Facebook live diha nagtan-aw na to paghuman yag isa sa duha ka kamot ang iyang duha ka kamot gibutan niya sa aping ilawom siyang aping kay nagana nanay ba pagkahuman yag BBM ni isa sa kamot gibutang na iyang kamot siyang aping unya iyaha nga kanang nang hiwi siya nang hiwi siya ang uban nagkinataw-anay tanawa ka na ba dili man nimo kanang kuan sa mga tao ba nga panabitang murag ato wa ta kay balo dili lang ta maghukom pero kina mabasa man nato na may mga psychologist nato diri Idol Boyke kuan man kanang naang maom sa nimo psycho mga sukin dig paminaw si Idol Mikey diri sa IFM kana bang paghuman nimo og na may lang uban nga paingon dut ana paingon nga Duterte ana pangutan ako ng mga nominaw o mga Duterte mo katawa din nimo inighuman yon Duterte magkatawa na ide mo Onya pagkahuman manghiwi de mo diha manghiwi de mo ini kahuman niyo nga Duterte manghiwi de mo Tanawa kani klaro man gini nang hiwi usa man na di naaman na sa kuan naaman na sa live gahapon sa RTVM nga live nila mga sukin tigpaminaw pagsinggit lagi nga presidente Marcos Jr. ana hinay may namakpak yapon kasamangki murag hinay ba o baka kusog to pero murag ang expectation ni Governor Gwen murag dili wala kaabot sa expectation ba murag wala kaabot sa iyang expectation mo taningon asa naman tong taga Dumanhog tanawa minaw kani nanay tanawan nanay unsa man ni ingon ani basin agkuan ra ni tingali kuan ra tingaling nanay kana murag habi tingali niya kasamangkin nga moingon ana gyud yan si Mod tingali kaning ni mo ni nga agkatuning pagsinggit niya nga Governor Gwen kana amanggoy uban probinsya Sugbo ay ganahan silang Governor Gwen pero dili sila ganahan ni Presidente Marcos. Kaya prangka lang ba? Doon ay makaigsunan na to, anak. Nay uban nga Duterte sila gyapon pero ganahan sila ni Governor Gwen. Di sila ganahan ni Presidente Marcos pero ganahan silang Governor Gwen. Tanawa nanay pero kanay basin og kuan lang ni kanang habit na ng nanay ba nga inighuman niya mo kuan gyud siya moingon ana gyud yan si Mod tingali ato ra na po respetaran tanawa niya human ani ilahago nang gi-close kay delikado man kaayo og mosulod mga sukin tigpaminaw tong mosulod mga salibusaw ra pud usahay tong mga grupo mga sukin tigpaminaw sa kanang Duterte riders basig mosulod dito mo kalit og ingon nga kanang naang Duterte
nga kuno, ato ang ibalik mga sukin dig paminaw na ato usbon ni gamay ato paminaw ha. Kamo maminaw. Anya sa mingon bo mga nga gi-edit na to ni. Sige kana kasamang names. Asa man to? Ito ibalik ko no. BBM pas kamot ni-accept panghiwi nanghiwi. Kana dia dapita, kana dia dong. Tagadumanhog, asa ra to? Ibalik ko na sugod kasamang names. Murag wa kaayo. Manhog. Ay na mga tagadumanhog, asa ra to? Asar to tagadumanhog. Murag wa kaayo ko kadungog sa inyong singgit. Alang sa atong presidente. Wala kayo sa karon ni utro og nisinggit taw mga tao kay wa gud sila wa ta madunggi. Kana kusog na ni Papana, isa na gyud tanan ha. Uy, di amay sa grupo nga guban nga taw-ana ha. Sama nang singgita. Nituhop ba nas kasing-kasing? Nagagikan ba na sa inyong kasing-kasing? Kay sultian ta kamo. Karon aron klaro. Why duda? Inyo kong gipili in the manhole. Sumuna na mga tao daghan dito. Unya, anong pagkagabi mo to ka Gobernador Gwen ha? Usab magkasama. Pero mo na nga ang mga tao, pinta dumanog, okay, kana naganahan sila ni Gobernador Gwen, taga diha ko nas Gobernador Gwen, di guna mapilde diha kasamangkin. Pero kung magdala ka og kana dito imong dadon si Presidente Marcos nimo imong ikwas mga tao murag amot lang kaha mga tao kay murag makita man atong uban manghiwi man. Pero kung si Gobernador Gwen imong kuanon, okay ang mga tao taga duman hugod lamang na hayagon ang hometown. So di anang pagkagabi sad gahapon ni pahigayon mga sukin dig paminaw og meeting di abanse ang iyahang kaatbang nga si Pamela Barricuatro, si Pam Barricuatro na tanawa. Ang kang Gobernador Gwen dunay mga t-shirt gyo, dunay mga snacks, dunay mga para paniudto, dunay pa mga t-shirt ana nya naa sa closed nga venue mga sukin dig paminaw. Ang kang Pam Barricuatro kagabi isang meeting di abanse. Medyo naara mas gawas wala man dito closed door ana na Pam ay. Kagabi pun ni. Dirinis Minglanilla mga sukin dig paminaw kagabi. Na Pam Barricuatro ni muna iyang meeting di abansi kagabi sad. Noon di ta maka-expect nga naay mo pahulam gyud ani ni Pam og kanang naang nindot nga venue nga kanang closed door nga venue kay mo lagi na nga pila murag wa may mayor niya ni pakitag suporta gyud publiko. Tanawa. Ang mga tao ana ga kwan. O niya, ingon ana ang mga kanini ang mga supporters ni Pam Sa man naman ni audio dong basig dunay ni singgit og BBM di ato ko nung paminawon ko nung. Sa tungkil din ni Minglanilla. Muna yung mga supporters ni Pam Barricuatro mga sukin dig paminaw. Governor Pam Barricuatro! And sing together. Muna ang mga murag dili kayo daghan ikumparar atong kuan no. Kamo na lang magkuan na to ng mga nagtan-aw na to Pero kani walay t-shirt Walay t-shirt nga dunay printan tag 20 bugas
Nadala kandila, naga-prayer, ini sila dunay prayer po, no? Gabi ini sa may tungkil, Minglanilya. Kita wata kay baluhakon, unsa man kani mga tao ani gihakot pag punagway ni or wala ba? Mga supporters ni Pambari 4 Minglanilya. Ang uban anay murag gikan pa ni Talisay tingali. Lain-lain ning gikanan aning uban mga sukin tigpaminaw ha. Kato mga naminaw na to, kamo na lay mo kuan hukom pero no, wala man pud nimo ingon sila nga Bari 4 or Pamba wa man pud ha, murag suli may laha kay nagampo man ha. Aniya wala kay mingon ang kuan na pero kani ang mga tao wala man kuan murag wa man tagay galing kay wa pud ni kwarta spam tingali kaayon dako gyud nga i-budget hatag og sinina sa iya kani mga t-shirt ya mga supporters ha. So muna ang muna lang na ato na lang kuan so kuan pa unta kana mangisgot pa unta ta aning drug test mga sukin tigpaminaw sa mga POV drivers ha, ipa-drug test ang mga POV drivers kuno o niya unsa man ang mga politiko nga mga dunay sakyanan i-drug test po dili ra. I-appeal po untag drug test ang mga dunay sakyanan nga mga politiko ha. Ay, agin na lang na to nagsayaw-sayaw mga sukin tigpaminaw. Lai. Wa gabae. Asa mo kundi na muraman og na kuanan ni kanana ang nag-viral naman ni terminuha gong lalay human atong dunay gitukob sa buaya unya giingnan ang buaya sa tag-iya ba to sa kasamangkin or siya mo oy ka kwanto kanana nga parinteras tag-iya aging naman yan ang buaya lay buutan man among lalay ayaw in town ayaw lay. Mone nga bisan gani og pag-auhag nila ni Gobernador Gwen gani nga apilon man gani ha. Ayaw mo ingon man gani uban lay naog na lay. Oneng giapil na noon na kuha na hinuon ni kanana ang gigamit na hinuon ni mga sukin tigpaminaw nga terminuha. Okay, salamat kanyong tanan ha. Kung na lang ubos nga lagad sa kahanginan kasamang radyoman Benji Olpos Tanghian. Magpasalamat sa inyo nga pagpaminaw og maayong buntag kanaton tanan tatak RMN. Straight to the point.